Matay, Dok. Kaniya raman ta diri adok koy wala pa may pasinti, Dok. Gutom na kay ta, Dok ba? Nganong diri man puta nag-opisina aning manggahan? Pastilan ni mo, oy. Reklamador kay ka ba? Ano Nag-apply pag-apply mo trabaho sa kuha mo, ingon pa ka mo, sokol kag trabaho on, basic unsa, basta kay sekretary lang taka nya karon reklamo na kay gutom. Wa pa kita 10 minutes gigutom na ka. Kita uban-uban man ko nimo diri aning manggahan. Okay raman tag sa opisina ra mabilin kay sekretary raman ko. So, relax lang kay may diri sa manggahan god kay bugnaw ba. Way pasyente, bisa way pasyente tibok adlaw, ma-relax ta kay bugnaw kayo. Paabot lang makakaon na gitaron. Ang pinapagkaon sa nimo be? Ang bisa ng pagkaon nimo ba? Ayaw. Ambisa ba? Ayaw. Ambisa na pagkaon nimo ba kay Aso amo kang ipa-check up ba kay pati tong mga pagkaon gani nga nahulog inog yapon puniton. hinugawan lang gyapon. Dili naman na normal na imong kahangol. Tanawar ko Hangol nga lami pa kay toy taon. Tanaway mo piano. Bitok na sulod ana kasi pamunit ang mga hugaw. Ayaw nagisa ipa-check up ka na mo. Kailangan ha? kay pa-check up, Dams. Paminaw ipa-check up ka na mo ha. Ay, napaginahig ulo, Dams. Para na sa imong kaayuhan. Nagsakit raman gud akong tiyan. Okay. Mao na gani ano, 5 ka bulan na nasigsakit imong tiyan. Unsa man ka, gusto ka nga kana imong birthday mo balay nog November 1? Dili, oy. Ang bukay kwarta. Sa may pa-check up na ko, be. Tila ni mo na ilibre dito. Ang Check kwarta, makita ra na pero kanang kinabuhi nimo di na gyud mabalik og bak. Nay, nay home service dito nga doktor. Tanawa. Tara na. Ma-check up na. Pastila ning dugungan ni. Ay, Dok. Natay pasinti pa dong, Dok. Pastilan. Mong insulti pa man kaskuha. Ati man na diha. Kaya diri ra ko nung sa sekretaryo. Ay, naunsa man ni? Naunsa si sakit ani? Dok, tabangi mi dok ha. Gatik mo kabaw dok. Check up, boy. Naunsa si sakit ani? Tiyan, sakit Tiyan dok, 5 na kabuwan dok. Ay, tiyan? Oo. Si Dok rin ni kay baluan ni. Dok, sekretary ko. Mga anak na. Ay, sakit man Dili, sa bito, sa Ilan kuan na Bitok na mabitok. Dok, yato ka, Dok. Dok, Oy. layog big tabangin ni dok big kay dok. Sa kinsa may pasyente diri. Kini. Gini. Abrir ako, Dok. Ay, Jesus. Ay, Sa may gibate ani di ay. 5 na ka buwan na sigsakit iyang tiyan dok. Nakanay nung dan guro. Dili pod. Ay, kadang Dok kabalo ka ni check up po na to ni be. Ay sabi, kisa may doktor ninyong duha. Ang doktor, siya. Ano, ikaw ma-check up daw. Sus pastilan, ikaw ba? Pag puyo ra gud ikaw naman mo check up na nga sekretary ra ka, una magpa doktor man pud hinuon ka. Unsa day kuan gibate ani yang pasyente? Sige, makabalik-balik na. Hindi man lagi kabulan na yung tiyan sakit dok. Ito naman nagwala tapos paano? Ayaw na lang. Hoy. Saba mo ba, saba? Pastilan niyo. Unsa may kinsa may gusto mo maayo dili? Gusto ko ni. Siya, O abot ngano lang paghilo mo, paminaw mo sa kuha. Oh. Dire. Lagyo mo, ang pasyente patubangas kuha. Ato sana ipakuha na niyang pano kay mukhaon na po. Bisa sakit gyapon ang tiyan. Sus Sige, pastilan Dok. ni mo. Sugdi na, Dok. Dre. Sugdi na, Dok. Imulsoy daw, Dok, imulsoy daw. Sus sa maning Nga. way pulso si gamay. Napatay na ko! Dili! Hilo mahilo. Papuyo. Natapunan na sa tambok! Natapunan na sa tambok! Paminaw sa paminaw. O kaya, Dok! Dok! O kaya, Dok! Saba lagi. Daro. Masa na, Dok, panuhot? Kaladok. Hala karon ba? Ayaw sa duhag ba? Ayaw luhag. Sura ni oy. Grabe ho may pulso mo gimaw bay. No be? Sama ni, Dok. May utok, Dok, wa! Grabe. Ngano man paguros. Bagurus ang. Bagurus ang. Urag na daghang kay intruso ba nga anos ba? Hala, complicated yun. Head cancer. Patay, pre, murag matinuod gito mabalhin imong birthday sa November 1. Unsa man, pre, manguha na lang mi daan og trapal. Ano ka na? Dok! Ayaw ako, Dok! Ayaw mo, iboy sa... Ang doktor mamatay, ang doktor ni mo. Ayaw ako, Dok! Hayaon na namo ni Dok! Hayaon na, Dok! Dok! Ela na unsa man imong kauban buhi pa man na. Pa-check up raman mo. Mo gani paghulat, ikaw maindikan ron. Kay sabi hilom sa tabi. Pangutan-on ta ka be. Unsa di gikaon nimo ganina di ay? Mao na yung ipangkaon, Dok! Kato mga nahulog nga paan, Dok, mga biskwit, ihagi na pangkaunon bisan nagslapos sa Di ba ako gusto mamatay, Dok? Tanawa! Puyo. Unsa naman ka? Sabi sakit mo dai. Sige sa kalma eh! Oy. Taysa. Pastilan yan, ikaw mang ni-inject. Alangan nga nag-wild naman, pampakalma mo yan. Ako'y doktor. Naunsan man kinong sekretary ra ka Kung diha. saan yung paabot na, mablakayan pa ka bago ka ma-inject. Na-inject ka naman nimo. O, nagkalma na. Tanawa!
awa, Dok. Na-stroke naman na, Dok. High blood na! Hoy, relax lang. Gipakalmara na. Hoy, pastilan nimo eh. Ako i-explain kay ako'y doktor lagi puyo ra ka diha. Di tama mang gutugot. Tama Pero lagi. Asa yang gikaon? Tanawa raw. Siya na pa yung mga tana oh. Pangita pang pagkaon puyo sa ako ra bahala na. Ay, sus, Dok. Dalian na na, Dok. Igutom na kay Dok. Sus relax lang diha. Hurot lang yan ang pagkauna ron. Aning to yung gikaon. Sa mga to ni Agay, bisag mga hapok. Ay, Bisag mga hapok. Iyahag yapong kwaon, bisag. Kani nga pagkaon? Kana! Oh, na. Nag-abre pag soft drinks! Nag-ani pag soft drinks, oh! Nani nga mga soft drinks! Hindi ka na po nato ni Dok. Inject Ayo! Hoy, pagbulat dili ikaw, doktor! Abro ka ba? Dili ikaw, doktor! Sige. Paabot ka ng doktor. Malo. Inana to yung gipamulit nga nagsakit ang tiyan! Sige daw. Banati daw kaon basig kung sa epekto ana si mong tiyan. Sige daw bek. Kay akani po dako ah. Ako nang, ay sa Dok. Kay murag, kinahanglan din dagan kong kaon ng Dok. Kay murag, dako-dako man nasagtian, oh. Grabe, dok! 16 kabalot, mahurot ana sa kadlaw, dok! So soft drinks pa imo ha, Dok. Mga kining-ani nga soft drinks, Dok. Tulo ka sako mahurot na. Hala, pasti ang grabihag rin na bantog ra kay naigipamati na. Sige. Kana na. Ay, sakto rin kayo ni Dok. Kay gamay raman kayo ni. Sakto ara ni kanin kutob ni. Oh. Nya, Dok. Basta, Dok. Sa may finding ani, Dok. Gusto ang finding, dok! Hingani. Nasuta na mo nga basig tungod ing ani mao'y nakasakit siyang tiyan. Maudyan. Mo testingan. Pag sunod mo balik, sunod si Mana, balik mo. Pagdala mo katanang gikaon niya, dala adire. Dala, may ginana! Tinuod. Kanang tanang gikaon niya dala adire kay atong obserbaran. Ah, sige, Dili sige, ka dok! na sa sige siya kaundok ba niya. Wa siya libang-libang. Kana isa na. Sige, balik lang mo sunod si Mana. Dala! Nya, magpalit dala mig makaon niya. Kaghanan yung makaon. Sunod. Ano maayo? Oh, Kanang ginakaon yun niya! kanang gikanakaon nimo. Taratad. Ay, isa. Bago ko muli. Injeksyonan sa dato kay para balik magwal sa inyong balay. Oh, Sige, sige, isa! Uy. Okay na. Ayun na. Sige daw. Tara. Leo ka. Yan na ana ninyo. Nasama na mo ni pagkarsado ko piti pinda ko. Ani bagay naman eh. Bagtas na. Sige na. Di, bakit ito pikas? Bagtas na. Ito pikas, Sige. Pre, pre, iuli na ka na mo, pre! Ka pre. Mao to finding! Sunod pa na Sige, sa ha? Wala na stroke na, Dok. Wala. Maayo Nya. di kag tirada Dok Nya, ba. busog ka. Busog oy. Mubalik pa na sunod si Mana. Di ko mo di ko mo kaon sunod ugma. Bahala ko kay sweldo ha. Kaon man ka. Oh, pwede ra. Sige pa, lingkod ta. Lingkod.